Kaila mo ni Kuanol ni kining si tawag ato ni Boy Kilaw. Kana si Boy Kilaw mukaon na siya o kagunoy kato ni kao kagunoy ba? Unya mga idol, dili ta magpalupig ni Boy Kilaw, mo kilaw sa tao kagunoy. Mukaon na kagunoy. Madabag kilaw ni kagunoy. Mo nagikilaw ni Boy Kilaw dong? Kisa may Boy Kilaw. Boy Kilaw katong mukilaw baki, mukilaw kwaknit. Kwaknit kilawon. Nya kita ko silang mukbang, nikilaw sila og hagunoy. Suwaya na to, makaya ba na to ni? Pait ka nang apod-apod. Suwaya na to ni kay Kayag ba? wa man to mahilo si Boy Kilaw di. Di ni makahilo, di ba? Nuga ko na lagi. To suwayan. Kung kabuyon, kung makaon ka kaya. Dugo-dugo ka na ron. Lamay dong. Lamay tinod. Lamay. Ang baba to ani marag ilog kagunoy. Lamay. Yawa. Makaon lagi. Tambal ni sakit. Tambal ni sakit dong. Inagbawa. Yata. Lamay day mga idol. Di lang makaya niya. Sa ginhawa gulo mo. Hoy, tatunta ko kayo. Bantog na si Boy Kilaw mukaon ni hagunoy lami day. Ano ni mga makaon dong? Ay, dugo-dugwa dagod. Ay, di maday. Makaon mga idol. Balin taglaing area kay hurot na dito. Lurot dito. Ah, dari, dagan pa. Practice da kay ngano. Nagkanam-anam na og kuwagtang ang mga farmers katong nananom og mga humay, mais, mga saging wala na kay narbaho na lang, nag call center. O ba nag-dispatcher. Wala na nananom og kuan nga napol pod ba. So, ang kini mga hagonoy, manubo ra man ni bisag dili na mo daruho ng ngayuta, manubo ra ni. Lami day, lami. So ay ninyo, ningon sila tambal sad kuno ni. Asa mo? Asa dalan ni day? Asa mo? Ada ni. Mga on bagay ta hagonoy ninyo. Ah. Nuod eh. Makabusog yun. Hoy. Boy. Naon da kagunoy ba? Sila aglam ya. Kaya ra manggod. Kao lagi ko na lewe, ingon tambal. Mga sakit ba kabuhi. Tambal niya eh. Kao ba na lagi am. Okay kay dol. Makaon gid eh. Boy Kilaw. Makaon gini nga gunay gingon mo. Ang nga. Ang nga ay.